kwarta o ning kuan ay problema kita ning panahon na ron. Sus, pagita ka required sa face mask kay wa tay kwarta. Karon ana po niabot ni face shield. Sapi. Karong last, ug na kay motor, magkinahanglan ka og barikid ba to? Pwede ba ka ni mahimong face mask? No, gitay kwarta gyud, usaom nato ni. Ina po tanaw na ni mo to tas kuan gawas. Kang ala buslotan ni ba? Buslot. Buslot butangan ni. Di ko nilai tanaw no ngunong kugsi. Bokyo ane. Oy, pre, matay pre. Nagusara kay mo kag Ninja Turtle pre. Manguta na pagyud ka kita kang gainusara rako. Buta ka, buta. Sinsya kay pre. Ay, pasinga na pre. Sa man ato. Mahal pa ato pre. Matay ni panahon na nato pre. Lain mang talagmang naabot pre. Na ay bagyo. Na ay lunok. Linog. Uba pagkatalagman nga nikalas og kinabuhi. Porte man tag inita, kusog kay nag kuan ni laway to. Pre, mudara ko sa emosyon pre. Social distancing Pre. Pasiya kay pre. Bitaw pre. Mausad na akong nabantayan ba? Labi na gyud ning pandemya karon. Nga grabe kasol. Tay face mask. Face shield ako, wa gani ko'y face mask, wa po ko'y face shield. Nagunahon na ako anig. Pwede ba kani ako himong face shield? Ang ngayanan mo pre, muro yung Ninja Turtle pre. Ha? Ano Ninja Turtle nga madribit ka ha? Katong narilo yo face shield na to. Dito ay burikid mo to god. Face shield. Barikid. Barikid eh. Burikid no. Barikid. Saan po na yung pauso? Face mask o face shield. Dana na tanan. Oy, highlighter na. Nawa yung lighter, puspuro naman eh. Basta kay musika. Oy, check tagamay ha. Pag niaging adlaw, check. Karon na sad, check. Undangan imong bisyo wa kay kasaporta. Sa amning pusoro no di mo yung siga. Sige na eh. Saan man taon kay? Ikaw no sa una ra gyud ka. Anang imong kalaki nga magsigad chik-chik. Kapila ti ka bantaye diha na manigarilyo muduol ka mo chik. Ug wa kay ka suporta sa imong bisyo undangin ay. Sa pandemya ron pre. Pandemya na po'y pasanginlan. So pa ng pandemya ingon ana na nimo kinaiya magsige ka chik-chik anang nay manigarilyo. Siguro sakit na nako. Aray. Check ka. Check. Wala. Traw. Check no. Check uli sa ko. Di ko. Kamu sa diha. Pre. Ay sa ulay pre. Uli ko kinahanglan ba? Di ko cute. Ano man? Ulay ko nako siguro sa balay. Anak ka mo chika. Di na nako siguro sa balay. Ari na ulay sa cute. Anak ka mo chika. Hi guys. Shout out ko ni Alexa nga nakaron sa laing lugar sa lugar Canada. Shout out po ko sa Tagalutopan nga si Altia ug sa taga Maingit nga si Milper Uwayan. Altia, naghandom pa. Salamat kayo sa iyong pagtanaw sa mong video ha. Salamat kayo. Thanks to support. Kisa mo bilain. Shoutout ko sa akong kaugalingon. Shout out sa tanan na tanaw sa mong video ug salamat kay bungi ka na. Dako. Sige mo kag nanay miwi mo na grang drug lord. Okay. Nya, napay mo shoutout ya. Isa lang shout out. Ikaw birds. Oy, shoutout day ko na akong migo nga. Kau. So. Alexa. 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 Regards ko na siya. Regards. Jemboy. Ipakita be. Ipakita ang nouns ng regards be. Grabe. Mura buhok na ingo magbuhok sa Perico.
Pakita ang naon sa regards be. Shout. Ah, Shout. Shawat. Don't forget to like, Comments. share,